Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ada na pud ta mga higala ni atong tulumanon sa kahanginan CONA Kati Cases on Air ug ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga Martes, no, pizza 26 na kini sa bulan sa 26 na kini sa bulan sa kining Agosto, no, tuig 2025 o padayon kita mga higala sa ato ang mga buhatono ni ining kabuntuhon. Aboy no, ato day nga timbaya usab ug may mudto nga atong talahorong obispo Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager si Father Rama Ata, ang ato usab nga mga kaigsunan nga mga kaparian lukop Kabisaya ug Mindanao nga maabot sa ato nga pagsibya. May mudto day sa akong classmate si Father Ubing Masyon, si Father Dami Heramis ug si Father Tonton Arnaiz, no. Kumusta naman no higala, no, akong mga pinalanggang mga classmate nako mga higala, no. Unya ato pong tibayon dag may mudto katong tanang mga kaparian dinha sa isla sa Siquijor, no, si Monsignor Larry Katubig, si Monsignor Ramon Duran ug ang mga kaubanan nato mga pare dinha. Kumusta na no mga brothers? Hanang hinaot ko nga na kamuntanan sa kapiskay sa Panlawas. Abino arita mahigala sa ato ang ginagmayng hisgot-hisgot. Gahapon na mahigala pa. Akong wali itong nakalabang Domingo di ay no, akong wali kabahin lagi na yan sigpit nga dalan, no? Sigpit nga dalan, no? Kini kong sigpit nga dalan mga higala, kinutlo kinigikan sa dalan sa pinulungan nga sigig kapiit nga higala, no? Huwag na akong wali last Sunday, no? Datong nakalabang Domingo. Kining sigpit, no? Kiningon malagi sa Kristo nga walay makasulod sa langit. Diyote ray makasulot lagot sigpit lagi ang pultahan, no. Muna nga sigpit manggod kayo, no, ang dala sa pa sigir ang kapiit. So ano man tungod lagi kay sige kasangit yung kay sige ko kag kapiit nga sa ato pa sigpit gid ang dalan, no. Niya nahisgutan po nako mga higala sa akong wali kining kabanghin sa mga ghost projects, ghost projects dito sa Bulacan ug daghan pang uban niya ang much celebrated karon kabahin lang niya ng mga butanga kanang sa Bulacan gyud, no, nga pila to ka milyon, murag 55 million man to, pero walay nahimong project ingon niya na, no. Kabalo po din nahimo pong sigpit ang dalan alang sa mga taga Bulacan kay ngano man ang mga pundo nang himo ang ilahang project nahimong mga ghost projects, ano. Ghost projects ba mga higala, no? Kanang ghost projects, of course ang mga ilang mga flood control projects nahimong ghost ngano man tungod kay do namang giuban nga mga ghost na daghang mga kontraktor nga mga ghost ug daghan pang uban mga engineer badagway nga mga ghost sa manang ghost. Ghost gustong magdato mga higala, ginamit ang mga hiwi nga paagi, ang mga ghost, ano. Unya ang uban do na pud mga gast, kumulong ko si gastador manggod kayo muna nga nahimong mga ghost. Muna nga ang uban nangahimo nakasinati nakaron og kayaw kay nga gist. Kabulog mo sa gist, gisikop tungod kay nang So na mga higala, no, so at least ang ato ang walin na itong nakalabang simana, ako lang giingon mga higala nga unta maglikay lang ganoon ta kita ni mga ghost projects. Makahimo lamang kita makalikay ni mga ghost projects kung wad o nato ang atong pagka-ghost. So man ang ghost gustong magdato bisan sayop nga paagi. Anya, no, aron nga dili ta mahimong gisikop tungod sa gisikop tungod kinadakpang ng urap. Ngayon, ano? So, manay akong wali na itong nakalabay nga Domingo. Ito pag gastador, gisikop, o gustong magdato. Bisag dili mayong paagi. Ano, mga padayon ta mga higala sa ato ang mga buhatono ni ining kabuntuhon. Arita mga higala sa ato ang
asa naman to dera. Ala, oops. Arita sa ato ang kuan kini. Arita sa ato ang Saint of the Day. Abi no atong Saint of the Day karon mao si Santa Teresa de Jesus Jorbit Ibars, no? Jorbit Gorbet o Ibars Ibers. Unya katsila gani siya do taga Catalonia, Spain. Nahimo siyang founder of the Little Sisters of the Poor in Barbastro, Spain. By the time the death more than 50 houses, she was able to establish 50 houses for her congregation. And of course, when she died, she was beatified, and later she was canonized in 1274 by Pope Pope Paul VI man siguro ni. Kadili, no? Kisa ito ning nagkuhan niya. Ano? So, karong adlaw may gala atong ginumduman si Santa Teresa de Jesus Jorbit Ibars. Hala, no? May munto na kanatong tanan manghigala. Abi, no? Aranata manghigala sa atuang katikisem. Duga dali tar mahigala, no? Salamat ita kagahapon mahigala, no? Natapahigayon gid mi sa amo nga kanang parochial, no? Parochial pilgrimage. What are the psychological effects of the devotion to Mama Mary? Kaya ang kining devotion to Mama Mary, doon na gini siya psychological effects. Number one is, it can foster a sense of comfort, hope, and spiritual strength. Sa ito pa, kini di ang pagdebosyon ato sa mahal nga birhen ba, makahatag dahil kini, medyo kahuswa ka, kana bitang kahumpayan sa atong mga problema, makahatag og paglaom o makapaligon sa atong ang pagtuo. Kinidaan nga ko. Number two, it can promote virtues like humility, faith, and perseverance. Sa atong pagdebosyon sa atong mahal nga birhen, doon na gidi ay mga virtues nga mapaligon, no? Ang bertud sa pagkamapaubsanon, pagkamalaum, kining gitawag natong mapaubsanon, pagtuo ug makanunayon, perseverance. And number three, it can provide model of motherly love and intercession. Provides model of motherly love and intercession and help us cope with kining suffering. Deepen our relationship with God. Ayan, ano? Ito pa kinidayang pag atong mga devotion pa sa atong mga santos, ilabi na gayon sa atong mahal nga birhen, dako kay ning ikatabang kanato spiritually and of course psychologically, no? So muna nga atong awhagon gyud ang mga katawhan nga ang atong mahal nga birhen ato yung hatagan sa eksaktong pagtahod, atong pagsunod aron nga makahimo kita sa pag-adto kang Hesus. Kaduna naman lagi doon na tayo pamulungon ba mga Katoliko to Jesus through Mary. Ayan, no? Bino dili lang mo sa dili lang mo sa magdugay mahigala, ha? So again, there are psychological effects of our devotion to Mama Mary. Number one, it ka makahatag kini og kaligon, makahatag kini kahumpayan sa atong mga problema, makapaligon sa atong paglaom ug makapaligon sa atong pagtuo. Number two, makahatag kini o makaligon usab kini sa ato ang pagkamapabsanon, pagtuo ug pagkamakanunayon. And number three, makahatag usab kini og si Mama Mary usab no makahatag og modelo sa sa gugmang inahanon ug mga pag-ampo. And number three, help us cope with suffering, deepen our relationship with God. Kani yung help deepen our relationship with God. Kung daliman ka mahigala nga, kung nagdebosyon ka sa mahal nga birhen, mas matud pa, mapalambo pag yun ang atong mahing relasyon sa Diyos. Nagiingon nga to Jesus through Mary. Pino, dinhin na lang unang takutob, ha. Ako nagihapon sa kini inyong ubus nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab, manamilit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios ug kagawas tanang namahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas.